Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, ug nadudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nagingon, dili kamo maluwas, gawas tumudawat kamo sa seremonya sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balakod ni Moises. Kining pagtulungan, gisupak pag-ayo ni Pablo o ni Bernabe. Busa, ikauyunan nga si Pablo o si Bernabe o pipila ka mga tinunan sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem o makikita sa mga apostoles o sa mga kadagkuhan bahin niining butangan. Busa, gipagikan sila sa simbahan ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia o sa Samaria, gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili-Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaan nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan o sa mga apostoles o sa mga pangulo sa simbahan o ilang isugidlan sila sa tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtotoo nga sakop sa pundok sa mga Pariseo nga mibarog o miingon. Kinahanglan gayon nga tulikon sila o patumanon sa balakod ni Moises. Ang mga apostoles o ang mga kadakuhan nagtibong anong paghusay ni ining utama. Ang pulong sa Ginoo. Nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabalo na kami sulod sa imong mga gamahan o Jerusalem. Jerusalem, nangitupod ingon usa ka syudad, nagipundo sa kahiusa. Ngadto kaniya nalumas ang mga tribo sa Ginoo. Sumala sa kasubuan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya ipabalog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David.
Jesus, ingon siya mga tinunan, ako ang matugod mapunuan sa paras, kung ako mamahan ko'y atiman. Punto niya tanang sanga nga dili mamunga, ug bulungan niya tanang sanga nga mamunga, ang kini mahilog ug mamunga daghan. Nahilog na kamo pinaagi sa mabulong akong isulti kaninyo. Gawas magpabiling kamo kanako, dili kamo makabunga. Gawas magpabiling kini sa punungan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabiling kanako, ug ako diha kaniya mamunga daghan. Dahil kung wala ako, walang kamoy mahimo. Ang dili magpabiling kanako may sama sa usa ka sanga ay palibag o malaya. Pamuniton kini o daugan. Kung magpabiling kamo kanako, ug ang akong mapulong magpabiling kaninyo, magkapaayon kamo bisan usa o madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungang daghan, kapasidugan ng pumahan. Kung sa inyong niini, kamo mahimong akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaya ikaw, Ang Ebanghelyo ng Batawa sumala ni San Juan kada mahinumdum kanato na importante na kabahin sa atong pagka-Kristiyano ang tawa ni Jesucristo na mamunga kita daghan aron mahimo kita iyang mga tinunan. Makaigsunan iigo na aduna lang kita'y pagtuo sa Ginoo. Kinahanglan magkakon sa kita sa mga tudlo sa atong Ginoo Jesucristo. Tungod sa itong pagtuo, aduna tayo relasyon sa Ginoo. Panatong relasyon sa Ginoo, makasukat ko sa diyan sa itong pagkaiusap, diyan sa pagtuman nato sa iyang mga pagtulungan. Si Jesus diyan sa Panginoon ng Ginoo, ako ang Ginoo na punuan sa paras, ug ang Amahan ang tig-atiman. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Dinhi gipasabot ni Jesus na siya ang tuburan sa atong kinabuhi isip mga tinunan. Ang punuan na ginahanglan og sanga aron kini mamunga, ug ang sanga na ginahanglan og punuan aron kini maghatag og bunga. Makaigsunan dito kini atong pamalanungan diya sa atong kinabuhi sa pagtuo sa Ginoo, na ang Ginoo nang ginahanglan nga nato aron ulang butubo ang iyang kinarihan dinhi sa kalibutan. Mga tungod ini mo ang kamaturan ato sa panaman nga nang ginahanglan ta sa Ginoo aron ulang butubo kung magpapamutan ang daghan alang sa kayuhan sa umat. Hindi magkiksunan magdala nato sa Orlando sa mga lasa na dihatag sa Ginoo nato, sama sa mga talento, mga takos, abilidad na dihatag sa Ginoo nato, aron makapamutan ka ug daghan alang sa kayuhan sa uban. Magkiksunan isip mga magtutuo ni Kristo, isip diya mga tinunan. Walay rason na kita magkumparar sa umat kung sa ikasa sa Ginoo nato. Ang panawagan nato karon mao maatong i-discover, diskubriho nato kung saan ang pag-asa, matalintong nagyatag sa Ginoo nato. Kung atong igamito
Kaya pinaagi lang kami mahimong kayo na mga tinungan sa atong Ginoo. Matong pagitaw ni San Agustin, ang paghiusan ni Kristo nato, siya nahimong anak sa tao. Ang paghiusa nato kay Kristo, kita nahimong mga anak sa Ginoo. Kung ang Jesus na inulit sa Evangelyo, ako ang tinuod ng Panginoon ug ang amahan ang tig-atiman. Nga di kita angay ko compare kung siya'y kasa nagyatag sa Ginoo nato. Kaya amahan, mao yung mag-atiman nato sa atong Panginoon. Gamito nato kining mga kasa nga talento kabilidad aron magkatabang sa uban kay kita mga anak man sa Diyos. Ug dili kita mahugdan kay magpabilin ang taganunay diha sa atong Ginoo.